Atay. Enggak. Kuha yun. Ken! Ken! La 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 la. Bakit tayo bumigo? Kasi wala yung mga dyan. Kamay, ane? Di mo kapaga! Agad! Agad! Another na po. Hala, uy. Silupad naman eh, uy. Flash di espada. Boleh. Sa may trip na to ron. Ha? Sa may trip na mo ron. So, dugay naman ta, mga pila na kabuan. Pila na wala. Pila na years. Pila na years. Pila na kamans. Months. Months sila. Eh mo, di siya sa buwan kay gusto siya months. Kuha mo nagbuwan. Pares kini po dua ki la. Asa trip do? Ha? Gimi nga ka sa bula? Kay giminga man tag bula. Atong testingan na pod. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Kuha na si sama sa pila dako. Wala yay mo pa gan. Kuha po. Suyak ka. Sa ka boss. Ayay, kuha na si boss namin dito. Yay. Ken! Lah, ayay. Ayay, ayay. Allah. Ayay, ayay. Ga. Ayay, ayay. Lah, bubuhan kami ko. Loya naman ini ako sa katao ni Wingoy man ay. Ano na ka? Ano naman? Ay ginoktok. Umigo na ginoktok ko gyapon ko. Agan! Balay tag spot. Kaya mo malas man. Na, Skin. na ang Kita sa naman. unging dako ba? Nauwi na ko. Lola, agoy, nakabuhi. Oh, nakabuhi. Kasayang. Okay, balik dito gyapon. Another try. Hop. Atay. Na, kuha yun. Ken! Ken! La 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 la. Bakit tayo umigo? Ag. Basta primero gamay gida. Oh, primero gamay gila. Oh. Wala ka na ko. Ken! Ken! La, nagsugod na. La. Goy, okay lang goy. Punggoy ka ro kaga. Balit ring buanga ka kay bugsok na po. Bugsok yata ka. Let's go. Ayo hoy. Bisa na ikon ba? Grabe ka kasi ito. Grabe ka kasi ito. Ay ganun. Ayaw mo kinwa katuglo kay din. Ini ka bos. Allah, belum kali udah. Kasi wala yung mga Kamay ane? Di mo kapaga! Agad! Agad! Agoy. Siguro daw taron. Pistin daw ta. Inaamputan niya gimat. Ngagaw! Maghiwa na tasagol! Ug lamas. Tara. Salamihan ning unang-unang. Ay ay. Asik ka baba. Huy! Ito pa ba? Ngapas na si Maron.
Machog na nagluto. Ikaw tayo, ato na ba yan sa mad? Buya pa ka? Okay na, boss. Oh, God. Ano ba? Mga gan, mag-cooking show na ta! Wala nga, i-happy ni Mang Kuan. Eggplant. Wala. Eggplant. Yawan, sila po ito. Grabe, magdagan kung manang kuha ni. Sagol sa isla. Gila-gila na puting kuha. Si... Another na food. Uy, lupad na malaki. Butang ang asin. Nindot eh, para butuhok din sila. Oh. Kabati sarap. Mantikas baboy mga gaon. Uy, horot. Lagang takam na yun! Hala ka, nice! Hala. Wow! Agaun! Mga una ta! Wow! Ah. Kasamahan sa anak Espiritu Santo. Amen. Paul? Kaon na. Kau largo yung puay. Tutag yun. Excuse me, ka na. Dami agad ng oo. Da, nagbawa lagi kami ngaw sa bula. Nagaw, sige. Flash di espada. Boleh. Okay. Udah pitok lang mata aja. Ano ka? Udah pitok lang mata ba? Ang kato. Grabe ito. Nagkaon pa kayo. Tawag na gano'n ng kino eh. Ingat apa bigyan nga. Gila siya. Solo. Tampok baboy ah. Beri kontra guys. Ya. Agaun! Lidig na! Wow! Saka na ka boy!